Against the light man. Balik na may. Kita ganik tungaw. Garasa sa. Alam ka ba? Tungaw, laro ka. Oh, hi sa mo. Jeep tanod. Hi. Hoy. Hi. Hi mo, hi. Hi, Tay. Hello. Balik na tayo sa manager kay Gino. Nahuli na mi. Mura to. Isuri ramis kagustuhan ni doon. Hindi ka namin sa ahon. Giligo ko sa akong sekretarya. Dawa makailigo-ligo sa kapuan. Papa. Papadig. Oh, to. Na, tapos na. Sound na mo doon nga magnog chokoy. Sound na dog. Gong. Oh, dogong. Kita pila tabok na kay unom tak ang tatay.
Oh, is dalob dari day mo kamot. Tarong di mo kuan. Hindi mahulog. Napasayo sa kay. Dani ron. Really? Ulod ganita patay. Pag si Junel na tubuan at lisang-lisang na. Panol din. Ang loyal na mag-isa. Mutig to. Di ba rin kamalik tay? Ano sa ko? Uy, uy, naman saan mo? Ang lukala. Patay sa dani. Kuhay, kuha ano yung tubig. Wala ka libangga na ta. Kuy mo, ulod mo lang kita. Nilagi na. Dagat, di tubig. Sige, chika na. So karon mga alagan, ato mi sa among Kasama na si mga likod. among negosyo. Kada ang Ano yan? Sekretary ni mga agad. ang sekretary o dag treasurer. Mano magkwintas pilay halin sa ahong kagusuan. Uy, CBO. Dag CBO na. Ang luya, maniligi ko na ba? Ahong siptanon diara nagkuan. Sino ng idol no? O gatan po sa atong taga Manager ka. Kabilin. Bustogs diara na. Ayaw ba? Ayaw na ba? Antura nila ba? Karon padung Bye-bye. Padung nami sa area og asa ang dapit. Asa ta mga lunod? Padung Mani ang Libas Paradise. Uy, nindot uy. Yawa oh. Para diyan. Di, tari, good morning po na. Amo ni ang talikasan sa among dapit sa Mabini. Kalikasan mga payag. Uy, nausa na maling isa. Wala ligo. Mga payag da mga dagkumbay. Wana mo na ang kugtong kandihay na diha ang Baiso. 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 Meaning sa baiso? Ano sa'yo meaning sa baiso? Baiso? Oo. Bon, mag-discuss ra tayo. What ako na part 2. Mag-ris. Kana na diha unahan. Oh, ano man sa dati ha? Ang Titanic bitaw. Dihanapit. Oh, sawa pa ka to, asan na dapat ng Titanic. Ngari naman mo sa Libas Paradise nga amo mong dadon kung asan na dapit. Ug na makakita mo dito nga si Jacob si Kuan na pa sa ilaw nagigakos pa. Nagagahi. Jacob si Ros. Dito Jacob Junilin. Buwanga Gugma boy. Grabe, uy buwanga. Cool. Aga to bang bayag kon chiptanod. Ano? Ala to bang? Oh, ala kapitan. Ay, okay kayo! Okay kayo mga amigo! Kapitan ha? Oh, happy daw. Lobot reveal darada. Ay. Ginagawa mo? Lobot reveal. Ngarang luhagan na oy. Dito. Digdo na to, dude. So diyan ata. Nawa, gana na tubig ag kuan. Ano makaligo? Basa ko ha kay nagunit ra basog kuan. Sila ray basa ka na na. Ano yung Ag lovebirds. props, money gamiton para sa mag-usok, mga usok. Props. Ang kantida dani sa akong pagpalit, isa ka buok, 100 na isa, 150 pesos, isa ka buok. Ah, mahal na di ay. Tanitanan, na mga usok. Pila ka bilyon ang gasto? I think almost 6 million. Ah, sus. 6 million pa yung nagasto. So, tapos ko yung mga 200 na bilhin. Sa usok na na! Ay, 6 million. Usok pa na. Usok pa na. Pila may Abot ang sibilya. pila may sweldo sa imong sekretary be? Atong ito ganun mong sildo. De, unsag kung ano ni? Puldapon ni. Ato na lang Di, okay ra na. Inuras ni na sila. Ano ang sekretary? Best smile biya sekretary. 15,000 ko na isang oras. Tinuod ka dyan na. Si Daram po yung nagsundo sa isang kagalayo. Sila may sekretary. Nama mo relasyon. Kiss be. Kaya sekretary! Ang relasyon. Sugar. Rabot sila namang gitago sa Enzo pagkatulog. Di ko na. Para makaibawag. Hala na may mga di pwede ta masabit diha. Patay makaibaw ka rin siya ba? Dara po, saan sa Magbudget sa liya ba? Pagpadyon ta Okay, stop. Stop kaya ang tanawon ang kuan. Stop ko no. Sige. Kaya masabit ta. Ina dyan nila lamping. Ina Sus, mo ba? aron lang maman lagi ni! Kung tanawa para malagig na ako sa mga tao.
Hello, Jasi. Sinaog magatang kuan. Sa gusto Mao ko ni- murag naong nimo. Mao ni akong negosyo tanawa ag tagida mao nagipambak na kuniho. Mao ni akong mga negosyo. Ano yung mga gusto? Ano yung Kuniho. mga gusto? Unsa pa nang kuneho ya? Kuniho. Apil na to na. Unsa in English ang kuneho? Ato iya po nang apil oh. Hoy, asa ka ka? Hinay ko lang po. Grabe nilang sinin na. Dahil nga eh. Dolphin. Tana, boss. Asa ang tanapit, boss? Tang bijan. Bisa na to na. Huwag mo na gamit ang kalibutan. Patay na sadag sekretary. Kay bijan ni jang boss. Tana, boss. Hoy, boss amo. Uy, di mo awa na to diri oy kay kuan. Sabaan ni dani. Kasabaan ni tao. Harang bisa po na lang ilang yan. Bawa ang gusto. Wala ka sa kana Olympic. Sa Olympic. Oh, kay na may mga kuan na. Ya, dili niya may sa Olympic. Good joke. Kuli na ako na ang atong amo. Uy, bantay. Pare. Hapit mas tiras among kuan ay. Jaray, captain. Karon sakay na balik si Don. Na, sakay na doon, no? Mukis na sekretary ni kuan sakay. Be, agis be pagkuan to yung relasyon. Sa kinagapuan. Ha? Sa pagtunga. Be pinagwapo nga to nga be. Wapuhan. Dato bang sa kuan kamera. No. Para ba 'to sinubon? Boss, gimuta lagi boss, gimuta. Gimuta. Gimuta lagi gimuta. Wa man gon. Tagkuha sa pa ni sekretary oy. Be. Ano Agabs bagita. 2 months preggy. Abs to, boss? Ato ta sunasa na kay Bunbun. Ha? Bunbun. Dili na mo ulit na. Balik ta sa atong Dito sa tong kampo. Dali ar sipod. Dali ko na, boss. Hoy chip, kuan man nimo gipang iluan na daghan ng tubig, nag-swimming naman nagkuan. di anay sa pagmukuot ko. Hoy, boss. Iyo siguro. Balik, be. Manis imong ilo. Yes, bitay. Isod sa mo. Gusto pa sabi. Istorya na, bossing. Tubang dari. Adonis. Ah, kapatay. Saman to? Kinasan. Gusto mo muta na og Adonis? Sige. Kaya nag-training ko sa Adonis mga 2 months ko. Kantahi. Lamato na football kay nagkadako ang tidsan imbis magka-abs. Sige, pilit. Isa mo ni? Hoy, money, bung tawil, ug bata ba na? Hoy, bung tawil sa libas na. Bata pa di siya. Ako na kay Kokol. Ano yung mahimo pala rin kohol. Karejit. After 15 weeks, mahimo na siyang bung kawil. Be, Adonis Gay Bar. Mo audition. Ipakita, agabs. Ipag-crop top ba yung sanina? Nasa pag kita, yung crop top ba? Ano naman ni? Kakao ba nang palita? Mahadlok man tayo ka, maniit ka. Yawa kayo. Amo na kasi na, binang tingog eh. Uy, inailom naman silang duha, uy. Naraga mo ito ang tapingan. Matagak kayo nagdarab akong sila. Di manggo, dati ba dito to? Biyami. Huwag po kalag, mulag ka na ba? Biyo ha ba niya? Ana lagi. Anong dihaman mo? Di ha, pag away sa mo. Ato di ay. No, wait until Dato ko na sila nag-camping. Na-post na ba ninyo agad itong ka-camping mo? Pa? or pa na ko mag-edit. So, mawahi pa ni Pod. Okay. Mga 1 week later. Later after. Ay, kay malis ang imong sekretary, oy. Ganina ra man nagigalbaan. Wala na malay ni Jay kamot na. Tala do ka mo. Ha, dahil kadas bagaw. Nabi taw, di na maklaro. Isod ka des bagaw na, Bert. Kira. Ka bird. Bird.
bantay. Uy, makuha na, nagdara ba dyan kong cellphone, makapiso sa tadani sa atong manager.